Subling nagpahinumdum ang mga otoridad nga siguraduhong anaa sa maayong kondisyon ang kaugalingon ug ang gimanihuan ay mobiyahe aron malikayan ang disgrasya sa kadalanan. Kini human mibanggang usa ka 6-wheeler truck sa Center Island sa National Highway, Barangay Poblasyon Polomolok, South Cotabato ning nakalabayng adlaw tungod sa loose brake. Sumala pa ni Police Lieutenant Colonel Roel Abahero, Station Commander sa Polomolok Municipal Police Station, nga gikan sa Coronadal City ang maong truck nga gimanihuan ni alias Dodong padulong og Jensan aron i-deliver ang mga sinako nga upa ug humay apan pag-abot sa nahitabuan kalit nga nawad-an og kontrola sa gimanihuan ang driver, hinungdan nga mibangga sa Center Island. Tungod sa kagrabe sa disgrasya, guba ang 15 ka metros nga Center Island samtang nayupi ang atubangang bahin sa truck. Pinaagi sa Engineering Office og DPWH, gitanggal ang truck ug naagihan balik ang dalan pasado alas 6 sa gabii. Hinuon, mibisita dayon ang tag-iya sa truck ug driver sa Municipal Office sa Polomolok aron hisgutan ang damage to property. Sa pagkakaron, ana-ana sa stable nga kahimtang ang driver ug pahinanten ini samtang wala usab laing nadamay sa insidente. Mga katropa, food supplement for healthy body and strong immunity, Mag Santon Plus Gold. Alang sa nagkayuos ang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Cherish Leghid, XFM News.